Hello guys, kumusta? Welcome back to Radio Vlog. Ug na po ta guys no para sa laing drama ang yawa nga gustong maanghel. Og kapila na ba ta nga episode guys? Sinsya na kay murag nakalimot jud ko guys. Ako sang i-check guys sa kung ikapila na ta ka episode karong adlaw. So we are now episode part 6 no. Part 6 na ta guys. So niabot na yun tag mga 1 month na mag-or ni siya nga drama guys no. Since napulihan atong kuan. So o kung gusto niyo dai madunggan ang drama, paki-forward na lang guys. But ayun nga no, kinalang maghatag muna ta diri guys og mga reaction no og opinion. Sa last part guys atong adunggan no nga wa na dayon guys ang kasal no nila Mirasol guys. Tungod sa daghang mga hinungdan guys no ug naguna na yun ana ang kwarta. Kanyo imagine ba naman guys, estimate niya no 5 million pesos no ang gibana-banan ilang nga magasto no. So posible na igas no. Kanyo imagine guys 5 million pesos nga wedding pero matud pa nila guys no nga 2 million pesos lang daw ang ilang gi-budget guys. Munang wa gyud nila na reach guys no, bisan pa man wa nila na dayon guys, wa dayon ang ilang kasal guys no. O gusto ni Mirasol nga next year na lang daw no sa Marso. So pangutana karon guys, madayon na do na pabaghay kasal nga mahidayon, madayon. Di ba murag syempre as times goes by, di ba na mga consequences guys no, na mga twist gid ani guys no nga dili mahibaw-an mo nang I think dili gyud madayon ni ang ilang kasal guys no. Dili gyud sila ang destiny kay for sure si Arthur gyud ni guys no. Og magbasa na pud. Magbasa ta guys no sa inyong mga comment. O dinalian lang ni siya nga kuan guys no nga intro kay napamilakaw. But sad to see walay comment. Ano ba may comment diri guys. So ato na lang ta sa laing drama no. Diri ta guys sa ikaw na promise. Og thanks nga pala sa 39,000 views. 39 views. Gibawi guys no sa part 1 ni sa part 1 maabot og almost 1,000 pero sa part 2 nahimo lang 39 views. Nabot na palang 961 no ang views sa part 1 guys. But I think that's normal no tungod kay syempre part 1 pamanggod guys. Ang part 1 pareha po na sa finale no nga daghay mag-abang guys kay ibuan mo gud nila guys sa part 1 pa lang no kung unsa ang nindot ba ni nga story. Og magbasa tag comment there sa part 1. Matod pa ni Monica Pinascones. Nice kaayo, maling nalingaw jud ko Radio Vlog din from Skylab. Hello Lods, karon pa nakabalik og paminaw sa imong mga pang-upload na mga drama. Thank you so much guys no sa inyong pagbalik. Og after ni guys paningkamutan nato no nga maka-upload pa tag mga drama guys no like Pasultihon og Soliran karong adlaw kay gahapon no wala ta ka-upload guys tungod sa kabisi. So I think enough na ang atong introduction. Magsugod na ang drama again. This is ang yawa nga gustong maanghel part 6. Kay unya guys namang lakaw pa mi guys no munang dinalian lang ni siya ka content. O sa last part guys na apatay mga pagbasa dito no. More greetings no and shout out sa inyong tanan. Thank you so much. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Paabuton na ko hangtod nga makabangon una siya pagbalik. Kay nakita na ako nga nagsalig na lang yun na aslindo nimo. Labi na nga naibaw ko nga nangutang na lang na siya kwarta nimo aron itapal sa iyang mga negosyo. Kisa may nasulti ni mo, anak, Mig? Basta. Ayun na lang ko pangutan kung kinsay nagsulti na ako, anak, Mir. Sa tinuod lang, naluoy kito nimo, Mir. Ako'y naadlok sa unahan nga basin og kamong duha na unya maunlod ba. Og ikaw na sab unyay talikdan kung wa na siya madaw-daw diha nimo. Unsa? Bisag di pa ka magsulti na ko tanan, Mir.
Naibaw ko sa tanan kung unsay gihimo ni Tindo diha nimo karon. Tinuod nga ako siyang gipahuaming. Pero dili na lang na nato yung mong issue kay kabubuton man sa nako nga mutabang gid niya. Okay raman ang mutabang taba. Pero balansehon sa punta nato kung unsay samputanan unya ang tanan. Husto naming. Di na lata magkiskot ana. Kay basin og mao na sa doon niya naglalisa nato. Pasensya na Kamir kung nakalapas ko sa imong katungod. Pero kung sa may imong desisyon, wa ko'y mahimo. Kay imo man ang kagustuhan. Basta ang ako lang, nilaban ko nimo. Tungod kay bisag unsaon, ako gyud kang igsuon. Salamat kaayo, Ming. Nakasabot ko si mong punto. Review. Niagyod ko kay gusto lang kong makatabang yun ni Budida nga magkabalik mo. Ay lang paghago, Jo. Kasi magkonsa pa mo, di yung kumuuban ng tigwanga, Jo. Hoy. Nanawa. Dengan lang na lang ko niyang tiguan. Magpakamatay na lang yung kuwain eh. Pagkamatay ko. Mo nang budiday. Ayaw tao magpagkamatay nang. Don't did it, ha? Don't did it. Kay may impirno yung ka, siguro, anak. Siguro yung ka may impirno. Magpagkamatay yung ko kay wani naloy na ko. Kau galingon ako pa nag-iairan na ko. Huwag magka-airi, ha? Huwag magka-airi. Karang review. Ayaw siguro nga mag-istoryahan ang una mo ha, kamuran duha. Aron doon sa buhiga yun nga maghatag og katinawan sa usap-usap. Aron mahilot ninyo ang usap ay mga butang nga wa mo mag-isam tanay. Kining. Hatagin lang na siguro gigayon tor. Give chance, give chance. Ha? Aron sa iyon, mahusay na mo. You will husayais. Okay. Hindi siya Kage, putang awit. Kita bumot na tiglubot. Nagsabog-sabog lang muna ako din ay. Istorya lang gud jud ka diyot biyo. Oh, mga istorya yung sige panguslupot. Nindot man imo bubot de. Apoy, Biyo imo biya ko asawa, di ba lalim ning imong gibuhat na ako ha. Nga imo ko gipakawawa na dagang mga tao. Lagi lang og higayon review. Hilong na, Jo. Ay kung tawag turibyo kasi Paulo ko. Wala problema. Istorya lang duha. Aron mahusay mo ba? Lisod kayo nga di mo mahusay og dunaw niya mo yung mga daotang mahitabo. Kay nagbahad din tao ni siya sa iyang kaugalingon kay di mo siya tagdon magpakamatay siya. Biyo ay biyo. Sige na ang taon biyo. Maluoy ka biyo. Lupot ako. Hugot na ba ang imong desisyon? O, Dindo. Mao na gusto na ko mahitabo. Di lang gina to athon karong umaabot nga Disyembre ang akong kasal. Kinahanglan nga asikasuhon tauna ni ang mga isyu sa imong mga negosyo. Kaya ron sa ingon, matunhay na ang atong mga huna-huna kung ma-resolve na nimo ang tanan. Wala naman tayo kaso, Mirba. Total, gilihok naman na sa akong mga abogado. Ang importante nga, madayon lang yun ang adlaw sa atong kasal karong Disyembre 20. Di na ko iksapayan nga, mawa ang tanan basta nga, mahiusan lang yun tas altares kami niyon. Wa man ko moingon nga dili na ta magpakasal din. Ang ako lang gihangyo nga ibalin lang una nato og laing adlaw ang atong kasal. Pero, di tingali mayo nga dali-dali taog. Hukom nga, ibalhin din nato og laing adlaw ang atong kasal. Mer, di na sayon nga atong himuon. Ilabi na nga daghan na kayo ang nasayod sa adlaw sa atong kasal. Wa man ni kaso din kay wa pa man sa kita officially makahatag og mga invitation card. Pero, bisan pa. Ako'y bahala ng tanan din. Magsabot ang unya ta sa sunod tuig kon unsa gi final ka adlaw natong himuon ang seremonya sa atong kasal. Ikaw ba kung pagagit-hagit nga magpakamatay ka?
Nahibaw ba ka nga di lalim kung maimpyerno ka? Bangag silong. Ayaw si Kila. Ubulis ka ba din? Ikaw man sabay. Ikaw man nakaingon ninigay. Dili ka mamuguyog na ako sa ato. Di yung kumukuyog ni mo. Kay wako kailan ni mo. Bangag silong. Nausap na yun ka, biyaw. Sorry, biyaw. Sukat nga na ba na ako pagbalik? Dali na kay ko ni mong gikalimtran. Oy, budiday. Ano ka masayo, no? Ang tinud-anay na kong pangan, si Arturo Pawikan. Na ako'y asawa. Bangag silong. Naday kay laing asawa? Kinsa nang babayan ng imong gipulin ako. Wa ka magkailana. Kinsa? Maya nang maglaruhay ta. Kinaing lawas nga gisulan sa kong kalag, lawas kini sa imong bana. Pero ang akong kalag, si Arturo ko. No! No. Sangil na nanin mo. No. Bahala ka na, bahala na, di ka mutuon ako. No, I don't believe you. Kung dili ka mo ba na ako dito sa ito? Oh. Motibo na lang ko ni mo din, hey. Oh, sa? Ay, pangugot lubot ko. Samot nga di na mahimo. Masuko ang pare nga doon na milay kauban dining guwang bangag sa ilong. Nindot sa gibubot ni mo. Kinahadian. May nanggid ba ko sa pare? Ah, Mananggid ko. Obo ko din mo nang hid. O lagi. Di lagi mo sugot ang pare, kaya mo uoy. Kaya nga no, pare di ay ka. Ato ko mananggid sa pare. Mutipon yung ni mo din eh. Paskang! Paskang! Sa binangkala biya ni sitwasyon na, oy. Imo mo yung gatagan og laban sa uoy. Ay, bisag usapay mahitsabo to ribiyaw. Di gyud ko mo biyad din eh. Hangtod nga di ka mo ba na ako dito sa pusuran. Hain mas Mirasol, Ming. Lakaw man to sila sa dindo, tay. Mao ba? O niya, unsang may balita sa ilang kasal. Tulo na lang kaadlaw ang pabuton mo Disyembre na. O niya, unsa man. Madayon ko ilang kasal karong Disyembre 20. Ambot lang nila, tay. Pero nag-ingo man to sa Mirasol na ko nga, basin og ibalhin nila laing adlaw nilang kasal. Kano sa mo ko no? Basin og sa Marso kuno, tay. Marso na sad. Pero wa pa na siguro, tay. Pero, unsa magitan-aw ni mo, Ming? Maayo ka ha nga madayon ang ilang kasal? Tay, sukat pa kani adto. Permi kong nagsulti ninyo. Nga di gyud maayo nga si Mirasol magpakasal anang tawana. Ako, Ming, wa man ko mabugnaw ni Dindo ba? Mabalik lang kung pagsalig niya kung maning kamot siya sa iyang kaugalingon. Naibaw ko nga, kwartahan siya. Ang walang gid nako mauyone nga nagsaligan siya karon ni Mirasol. Tay. Si atay. Lain Ay, ko. judayon ka, tay. Uy. Kupa na. Ay, kukuha na. Tay, minaw, tay, ha? Mm. Ako, tay, lahi ko, tay. Mhm. Wa, gid ko'y pagsalig og kumpiyansa ni Dindo sukad pagit ka ni ato. Og hangtod karon, dako gihapon ang akong pagtuo nga siya mo'y nagpapatay ni Arturo. Managlahi kita og prinsipyo riming. Naam ko'y mindset. Mao lagi na lagi. Wa na ko huknis Dindo niya ng isyu ha. Ang wa ra gid nako mauyon kay wa niya tumana nga gisaad nga siya mugdasto sa tanan sa ilang kasal. Na, ambot lang gid tay. Kay sukad pasad sa sinugdanan tay, wa gyud ko'y interes anang ilang kasal. Ang ako ra yung panghinaot nga unta mupakita og aksyon si Dindo aron mahinayon gyud ang ilang ingrande nga kasal. Ay, kamulaw niya pag-istorya ng Mirasol tay. Kay kung ako pala magbuo tay, na buwaga na lang gyud ni Mirasol kanas Dindo. Oh, come on. Yung sa na nimo pagpasabot nga mihangyo na mahinuon na ni Padre Darwin aron ani din nimo puyo. Buang na tuwa nga gahit kay kuub sa saon pangag silong. Oh, come on. Ay lang paghingag buang tor. Bahad man na ba no ha. Kay ni abiatas kumbinto. Maklagot mo kayo god. Gido nga galang yun na nga itong problema nga naglabad pa na yung kaning kung naglabad pa na kung saon na itong pagsulbad kaning itong sitwasyon din bangag silong. Ay, asa ko tor. Naglibog ko kung unsay unang sulbaro na to sa
imong problema karon. Dahil ba yan sa mutuong ako si Arturo. Si Toribio iyang gitawag nako. Ang ayan mo si katawag og Toribio, Tora. Ignasyo, utong ka. Toribio. Imbis imo kong tabangan, magsige na hinung kag tingsi na. Magkatawa maguguha na imong sitwasyon, Tor. Wa ko magdahong nga na ana day kay guwapang asawa. Siyempre, gwapa taon. Asagod pangitang, kagwapa na tiguang nga. Beautiful wife. Ayo, sige, panghimaraot ng tiguang, Tor. Oy, magkagababayat ng tiguang. Magkagabay lang eh. Dapat gani unta mo pahuway na siya. Magigat-igat mo mga gapon na siya din ako. Kusog kayo mungutog lubot. Mumut pa. Kusog kayo mga kapikat. Mamugos para bagyod. Ay, sa kamot naman sa kahikikap. Ikamot, unya dahang ko ang hasumubot. Ikamot ko taon nga sa lubot. Uy, bisan pa no. Ngiluhan yung taon kayo ko. Ngiluhan ko kung iya kong hikapon kay luo taon kay paminahon. Uy, pangag sa ilong. Oh, come on. Pero kung si Mirasol ang muhikap ni mo, Aw, bisa pag dililubot yung hikapon. Okay. Mangurinti. Buti nindot manghikap. Bisa pag dililubot yung hikapon. Okay ra ko. Ay, pangag sa oh, ilong. come on. Tanaw ba yan ako anang budiday, Tor? Ay, kurtahan yun, kurtahan. Nindot kay kotse. Giparking das gawas ay kita ko. Balag siya kinadatuan siya. Basta kay Deyo ko muuyo nga ang kunon ko niyang bana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Di masam ni mo siya pabasol, Tor. Kaya ang lawas nga imong gihuman, sa iya man ang bana, maong magtuog yun siya, nga iya kang bana, your husband. Asa kay Mayo? Ako na nun siyang mahaspan. Ikaw mo yung husband. Pagkara mo klaro na mo English. Lupigat sa nimong Google. Asa kay Mayo siya nga, mag-English lang taglawas. Ikaw na gamit ining lawas. No. Gamit sa'yo mo. Mo, bada ha. No. Di na mahimo, Tor. Mao man ihatag sa Ginoo na to. God's given. Ang itang makontento. Will be contented. Nakontento na lagi yung tako ang nakaparat lang kay daghan sa bug isyo kining lawas ha. May tatong gwapo pa sa ning lawas ha, puna buyag. Tiguang sige pili nga masawa bangag sa ilong. Para di ka makonsumisyon, ha? Sunda na lang ning akong tambag nimo. Unsa man na? Okay. Uyon nilang nas budiday. Kinsay nasayod nga magkatabang na sa atong misyon. Sa ibo ni mong ipasabot nga uyon-uyonan. Sakay-sakayan ni mo ba na ride ka? Di mo awayon. Ba't ba na? Di mo pasakitan og mga sakit nga pung. Amigahon lang ko, di mo ka anak ba, ana. Total wa man na siya mahimo ni mo kung mamugo siya mukis, baron, o kanang palambing-lambing ni mo. Narana ni mo. Unsaon man ako siyang ulu-uluhan nga gwapa siya. Oh, come on. Ano bang... Kanang natural lang, Tor. Natural, ha? Ala pala biig, o kanang ulo-ulo, your head, ha? Nga ingnon mo siya nga gwapa siya. She's beautiful, ha? Garaon niya nagsamot. Amigaha lang ba, amigaha? For example, sama pananglit nga makikistorya ka niya. Kanang natural ba nga dili ni mo siya supakon. Tando-tandoon lang ni mo, mura kag kiko, ha? Tando-tando lang sa tanan niyang isulti. Unyag mga garukis. Diskarte lang. Pingis-pingis lang. Wala di pa dayo diskarte, pre. Ayuhon lang yan gahapon ni mo palibad. Pangita lang katarungan niya, dili kayo makapayubos niya. Murag maayo sa nang imong tambag. Sakay-sakay ba? Sakay-sakay. Ride. Kaya kung imog yung sungagon, ha? Musambot man siya gara. Mag-away na mahinuo mo. Mga ikaw na lang yung adjust. Amigaha siya. Ug pangandam lang pirmi ug katarungan nga di ka makapahiubos niya. Gusto masadang imong tambag siyo. Pero sagdi lang, suwayan lang nako kanang imong gitambag diri nako. Tanaw nako og makaya ba nako og ulo-ulo kanang tiguanga. Makaya bag head. Kiki. Ops. Oh, ops. Kanang pung nga tiguang, mo na angay ni mong likayan. Okay? Ayaw sige gamit anak. Kay di na siya mayo nga sa mga kanang maminaw, di na mayo. Labi na gina ni Budiday, di na mayo. Okay. Salamat kayo sa mong tambag siyo. Bangag, selaw. Oh, come on. Suwayan lang nako kanang imong gitambag diri nako. Tanaw nako og makaya ba nako og ulo-ulo kanang tiguanga. Makaya bag head. Kiki. Ops. Oh, kiki. Kanang pung nga tiguang, mo na angay ni mong likayan. Okay? Ayaw sige gamit anak.
Kay di na siya mayo nga sa mga kanang maminaw, di na mayo. Labi na gina ni Budiday, di na mayo. Okay. Salamat kayo sa mong tambag show. Bangag sa ilaw. Oh, come on. Wa ko makasabot nimo. Dili ingon anak kasayon, Mir. Humana na to gitakda ang adlaw sa atong kasal. Unya, dali ra kay nimong isibog sa laing adlaw. Nga nung masuko man kang gipasabot na naman ka sa kong punto. Ang ako ba? Ang ako lang. Nga nung mag-agad bantas imong ginikanan nga kita may kason. Dili man sila. Dindo na ngayo ko sa laom nimong pagsabot. Natural lang nga may ubo si tatay tungod kay di man ko ni mao ang tinud-anay nga atong gikasabutan, di ba? Kana maunay nakapait diha. Ako, lawom kay ko pagsabot nimo Mer. Pero dapat patas lang unta. Sabton sa nimo ang akong bahin. Gisabot bitaw di ka dindo. Suma. Kung wa pa ko musabot nimo. Dili unta ko mutabang og gasto sa imong mga problema ron sa imong mga negosyo. Og dili sa unta ko mugasto sa tanan para sa atong kasal. Unya karon nga mihangyo lang ko nimo nga isibog lang nato og laing adlaw ang atong kasal. Ingon ana na imong gipakita kinaiya. Aw, waman, Mer. Mihangyo lang sab ko nga dili na to kuan ba? Isambog ang mga personal na to nga problema. Di na to isagol. Kay bisa man ko nimo nga kanang tanan akong nahuwaman nimo. Ako man gyud lang bayran. Wa ko magtinguha nga imo kong bayaran dindo. Ang ako ra yung hangyo nga isibog ra gyud nato og laing adlaw ang atong kasal. Di naman gud unta kinahanglan ba? Kay wa man gud ko nakitang rason nga angay ginatong isibog ang adlaw sa atong kasal. Oh. Kung dili ta magkasinabutan ng bahina dindo. Mas maayo pag dili lang una ta magpakasal. Ha? Unsa to, Mer? Dili na nako usbo na akong gisulti dindo. Basta mao na to. Way mahitabong kasal naton duha. Unsa? Oh, imo na ne. Naibaw kong nagkinahanglan ka ini. Bangag sa ilaw. Saan man na nako taon, oy. Aon sa man. Di ka ini kay ako lang ning isod o balik sa kong bag. Kadiyot. Aw lagi. Kadiyot na. Kadiyot ng IST Budiday. Ambi, og salamat kayo, ha? Bangag sa ilaw. Salamat sa kaayo, Toribio, sa pagsampit nimo sa akong ngan. Pero gimingaw katong tagon ko nimo langga. Lagi. Bayano. Oh. Langga, gyot bangag sa ilaw. Ay, abi nimo, di gyud masukod ang akong kalipay nga nabanaw kapag balik. Gidungo gid sa Ginoo nga akong mga pag-ampo. Pasti lang, Budiday. Lagi. Ay, ngayon lang, magstoryahan na yung nata ba? Aw, sige, kinikinid. Sige, mag-istorya ta to review. Gimingaw nagigay ko nimo ba? Maminaw, ha? Kinalang nga maminaw ka na kung maayo, Budiday. Oh, minaw. Para masabtan yun ni mo nga kung isulti ni mo bangag sa ilaw. Oh, unsa man na to review. Kapal, kapal, mo. Sige, lubot, pitag yun. Kuan ba? Hapin. Ang tinood, Budiday, ang sod sa lawas imong bana, dili na si Toribio. Si Arturo na. Bangag sa ilaw. Ha? Unsa ko'y Arturo? Masisikas mata niya kamot si Pago. Ayaw lagi. Ay, lagi. Saan niya akong kamot nga. Ato magyupadrong. Ay, gani pag kumidrag ingon anak to review. Oh, Huh? ayaw bag kumidra ba? Uy, tinuod lagi nang akong gisulti nimo. Di, Ha? Tinuod, si Arturo lagi ko, si Arturo ko, Arturo Pawikan, bangag sa ilong. lakalain ni mo to review ay. Oh. Nga nung asbon mo ni mo imong panganga. Si to review dulit man ka. Dulitan si karon. Ako man kang bana oy. Bana lagi tika. Ang lawas na lagi ang Toribio, pero ang talag si Arturo ko. Dili Bangag lagi sa ka ilong. mo tao. Dili lagi si to review lagi ka. Gaya sa guro, sabto no, si Arturo lagi ko. Naday o Bangag sa homok. Ay, bala ka. Si Bala ka. Bala ka.
Basta kinsa pa yung sulti nga pangan, basta kay ikaw ang akong tribyo sa akong kinabuhi. Bala ka. Ngas baya ining tigwa nga bangag sa ilong. Nanasan. Jimot-jimot. Sabi katag ko yung siso matag. Umuta ay. Ayaw gani pagkakos na ko ba? Umuta ay. Ayaw ba? Umuta ay. Gaksan ako ba? Ay lagi Gina ba? lagi nausa ka ba? Gina ba? Uy ko tribyo. Gina. Tribyo ka. Naunday. Ayaw rin pagkakos na ko. Ayaw nanasan ng hut. Hagi ako. Hagi ako. Ngahilom na mo, Diday. Hagi kining. Bala ka. Nansa bala. Di ka buyan. Kung di ka mo kiss na ko, trivia. Bangag. Sit. Wisit. Panubay! Sabi, tabo din. Naglagot ko ni Mirasol. Giinsulto niya nga ako pagkatao. Yun sa ka niya. Giingnan ko niya. Nga di lang kuno ihinayon ang among kasal. Sa? Pero nga naman din, ha? Tigaway mo. Namugos lagi siya nga isibog lang kuno ang adlaw sa among kasal. Aw, mauday na inyong gawayan. Nasuko ko, Joe. Nasuko ko. Kaya mo ipasangil ang iyang pamilya. Huwag ko makauyon ini. Huwag ko mauyon siyang gusto. Gusto na ko nga ihinayon yun ang adlaw sa among gikasabutan. O ba? Una! Uya. Muto nga, siyang kasuko sa nako. Gingnan ko na yan nga. Di lang kuno ihinayon ang among kasal. Uy, pagsugot na din. Wa ko masugot. Wa naman hinoon siyang tingog na ko. Uy, ipita. Uya, usabay but pasabutan na din. Buwag na mo ni Mirasol? Ha? Dindo? Ano naman sa kang mugot mo kay na imong naong? Naglagot ko, Ming, uy. Kaysa may mugi kalagutan. Naglagot kong dindo. Uy, milagro. Naglagot kas imong pamanhunon. Di na ako siya pamanhunon, Ming. Oh. Way mahitabong kasal na mong duha. O sa to? Why mahitabong kasal? Ako sing gisultihan nga dili na madayon ang among kasal. Posible, good. Nga naman, sama din nahitabo ninyo. Naglagot ko? Oh. Kay gusto man ko niya nga iya ra gyud matuman. Og di siya maminaw sa akong rason nga isibog lang unta ang adlaw sa among kasal. Mara na inyong gilalisan? Ming, di man ko gusto nga singka-singkahan ko. Yun sa man kanya pagsingka. Nasuko lagi siya nga akong isibog ang adlaw sa among kasal. Di man siya maminaw na ako kay gusto niya ang iyang matuman. Yang gusto may matuman. Ay da, gihasulan ko, Ming, uy. Ilabi na nga ako rin naglihok ining tanan para pagprepare sa among kasal. Mani akong giingon ni Mumer. Kung ingon ana man gani ang batasan nga gipakita karon ni Dindo, unsa ni ka kung makasal na mo? Di na gyud unya ka makalingkawas niya. Wa man untay kaso nako ba nga ingon ana ang sitwasyon niya karon. Ang ako lang ba nga sabton sa di ang akong bahin? Para nako, Mir, nalipay ko anang balita O nang hinaot ko nga imo gid siyang buwagan singpit. Basin baya ha sa sunod adlaw mohumok na sa imong ilong. Na, ambot lang. Basta kay naglagot ko niya. Klaro ha baya gina, Mir. Kay kun imo nang tinudo nang imong gisulti, mas malipay gyud ang aming tanan dinhi. Unsa man lang yung isulti rin. Kuan, tay, nay. Gisultihan na ba mo ni Mirasol sa balita? Unsa man day balita, Ming, ha? Di na lang kuno idayon ang kasal ni Mirasol ug Dindo. Unsa? O sige, di na yun. Di na kuno magpakasal si Mirasol ni Dindo. Uy, day patay paragod. Unsa man kuno rason nga dili man idayon? Bitaw. Naglalis kuno silang duhanay. Kay gusto man gyud kuno unta ni Mirasol nga isibog ang adlaw silang kasal. Nya kay di man kuno mosugot si Dindo. Nya nasuko man kuno. Mo nang naglagot si Mirasol.
Unya, iya na lang gibuwagan si Dindo. Mao na. Oy, kababaw, bago na rasyon na, God. Mataglaong to. Mao na ilang gawayan. Mauro man ay kisulti ni Mirasol tay. Hain man ron si Mirasol. Na siyang kwarto ni Pahaway. Ay, way kalaki nga balita. Oh, may klaki. Wa di ka lang. May klaki. Ato nang paminahon si Mirasol, ha? Kung unsa gibugat nga rason. Basig na apay laing nungdan kung ano nga nakahukom si ana. Ano man. Bitaw. Pero tay, sa akong pangagbas tay no. Di pa ginaandam si Mirasol nga magpakasal. Unsa naman lang unya ikasultis mga tao kung ingon ana ang mahitabo riming. Kitang tanan may mauwawan, ana. Para nako, nay. May rasam na, uy. Nga di ba dayon ang ilong kasal? Kaysa ana-anas kauwahian ang pagbasol. Di ba? Para nako, di yun ako si Dindo para sa akong igsuon, nay. Wa gyud siya angay nga may mong bana ni Mirasol. Shhh, pinamamain sita. Mas maayo ato unang istoryahon si Mirasol kung unsa ginang balita. Uy, sumil kinagahan ko kwarta ni mo to. Tungata. Ngano? Nag-5,000 ta. Ay na nga doon natin makuot ng bulsa. Bangag silong. Where did it come from? Diin man ni mo. Hinatag ng budiday. Oh, come on. Ako maganin tanang balibaran pero sa mga gipugos magirug hatag mo nga ako na lang siyang gidawat bangag silong. Oh, come on. Kanugon sab nga imong balibaran. Oh, grasya na ko na. It's grace. Dili disgrace. It's grace. Sa mong naslingas ng Grace. Oh, Gisamok ka na ko ng babayhana siyo eh. Sa nga sula. Mukalit o panggakos niya. May lagakos na muhapit pa rin yung panguos labot. Iyara ba na yung iumo na yun ang simons kung aping mga bangag sa ilong. oh, come on. Iumod yun. Iumod. Tingali kaliwat ni baboy. Tingali kay iungad man yun. Iungad man yun kahaang iyang simod. Wag yung kumahimutan ni siyo, wag iso. Manang, nasulan yung ko ining sitwasyon na. Ako siyang gipasabot nga, ako si Arturo. Nang huwam ra ko sa lawas ang bana, bugara mas sinong kanahan. Maong kusog kayo, manggakos niya, manguot paglubot, mbangag sa ilong. Okay na, Tor. Okay na. Agwantahan lang ko na. Kay makatabang masab nato na si Buday. Budiday. Budiday. Apo na slingat, Buday. Bangag sa ilong. Nakadungog sa ko kanamingon nga, Bukaday, Wala ka na si Bukaday. Nanakabang. Murag si Cecilia na. Oy, gitagaan mo sa kwarta panggasto sa tuok na. Ay, kwartahan na ba dahil ng tiguangas yo? Kwartahan kayo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pula gina, nga di pa kayo katantong di malas. You're not di malasais. Kaya kwartahan man siya. Pero, di ka ni makagaba ng atong emosyon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nga nung makagaba man. Ngawa ka mangawat. You're not a tip. Ngawat. Gihatagan naman ka. Okay ka duha. Gihatagan ka mura sa caregiver. Kamantay. Ikaduha. Nagpaila naman kaniya nga ikaw si Arturo. Unya, mamugos man yun nga padawaton kag kwarta. Accept it. Accept it. Unya, ang masag imong balibaran. Don't balibarize. Okay. Yan eh. Bitaw no. Pero, so, tabangi lang yung ko siya. Kinahanglan nga tabangan ko ni magpasabot ni Budiday nga di yung ko niya ba na town o in town di si Toribio ang akong ngan. Ako si Arturo Pawikan bangag sa ilong. Come on. Ako may nasayop ini og dili ikaw. Tingali, naapagid ko sa kahimtang sa kalibog. Wa pa ko makasabot sa akong mga nahimong desisyon sa mga nangagi. Pero Mer, unsa naman lang ko? Ha? Unsa man lang niya ikasulti so nga kaila na to ini? Ang tanan na sayo na nga kasulunon ta. Oh, di ba mahimong istoryahan na nato ni? Ato ni usayon sa gusto. Palihog Mer. Maluoy ka. Ayon taon usba ang imong desisyon. Magkapakabot ra ko bisag kanus ba? Mauyon ako. Nga ato lang isibok ang adlaw sa atong kaminyoon. Basta nga ato lang giding ilayon ang atong kasal. Magistorya lang unya taan na sa laing adlaw din do. Ha? Nganong sa laing adlaw pa man Mer nga mahimo ra na karon god. Mahusay man ni nato karon. Pasaylo ako din to.
Dili ikaw may problema ini. Ako, naglibog lang ko sa kong kagalingon. Ako may dunay diferensya din do. Mir, wa kay sayop nga nahimo. Sakto ang imong desisyon nga magpakasal ka din ako. Hatagi lang una kong panahon din do. Ngahis ko ta natog balik ang bahin sa kasal. Basta kay hugot na ang akong desisyon. O bahin sa mga tao nga nahibaho. Andam ko mo pasabot ini sa tanan. Walang unay kasal nga mahitabo. Huwag yung kong kasabot ini, Mir. Kung anong imo kong giingon ini. Kung kasama gani ko nimo, pasaylo ako. Usbon ako din do. Wa kay sa. Ako may dunay problema sa akong kagalingon. Maong sabta lang una ko din do. Albio. Ay. Ayabio. No, Daray mong driver's license, Bio. Ako ginigipos kay giisip yun nina kung handumanan nimo. Ay, salamat taon, Budids. Budids. Wow! Kalamay, kalalam. Ambibi kay ako nang gamiton, Budids. Ay, kakiyot, oy. Pangagsailong. Dinin na ko ihatag nimo kon di ko nimo ihatag dito sa ato. Ha? Oh, Pero, day, Budids. nalimot ka sa tong bisyo to Rebiyaw. Nga kung mo drive ka sa tong kotse, imo dyan kang ihapit sa lodging house. Usa? Limot ka? Limot ka? Oh, come on! Come on, Rebiyaw. Drive me crazy. Ilong na, Budids, oy. Kalal mo. Drive me Nanapo ka crazy. nang yung binuang da. Di man na binuang. Paminaw, lagot paminaw ba? Minaw ko. Ang driver's license anak ko ang akong gikinahanglan. Ako di ay. Diday ko ni mo drivean. Pinitiguang. Drivein ako ba? Badlong, ano. Ginaba, Ay, ginaba. naku, biskot, binitiguang. Pidam. Biyaw, biyaw, biyaw. Ka, coach. Ayaw, biyaw. Sige na, biyaw. Mag-joyride na taba. Ambi una ng akong lisensya kay muingon ra ko nimo kung mag-joyride na ta, ha? Di ka, ay. Oh. Di ka, ay. Kinanglan ni mo kung isoroy. O lagi, isuroy lagi tika. Ay. Asa gusto nimo? Isuroy tika sa carbon? Pero abi siya na ato akong lisensya. Para Pangakaylo. karbon na rin akong beauty. Nga tukas mo, di magkamasod. Ay, biyaw, biyaw. Basta promise. Promise, lagi promise. More pa. Honest pa yun. Bantay ka ha, bantay. Diglang na ni mo tinodo ni mong gisultaron. Ako ginambawi yun ni mong lisensya. Ay, lagi. Promise yun na ako nimo pangag sa ilong. Ay, okay. O, di ara o. Salamat kayo, Budids. Pahiga pa Yan, ka. hapit pag yung lubot ay. Cute yun kay ni mong lubot. Ay, di lubot. Cute kay ka mo pa. Hiyong to review, oy. Gimingaw na gyud ko ni mo. Ay, lagi. I miss you. Ay, sa mas misyo mo, mas lingan. Ay, lagi. Istoryahon lang yan na nato og usab, ha? Bantay Budids. ha, bantay jud ka ha. Di man igi na to review ha. Di jud ka makalikay na ko. Kay bisag unsaon imo manggig kong asawa. Og di jud ka mahimong makabinuang nako. Kay kun imo gani kong binuangan, bantay lang jud ka nako. Terus lokon yun na nako imong lubot. Ay, ayaba yun kalimot sa akong gibuhat nimo kani adto. Kaya nga no, sa mga mong gibuhat na ko kaniadto, Budids. Ay, jug limot-limot. Di, limot ka. Bala ka. Suma ni mo. Suma lang dyan ni mo. Basta, ayaw yung ko gagita sa review. Paktay yung ka. May numdum yung ka. Kung usbanti ka sa kung gibuhat ni mo. Tito Jerry, maluoy taon ka. Abangi ko pagpasabot ni Mirasol. Dako kailing kauwawa na ako kung di niya idayon ang among kasal, Tito. Naluoy man kunimo din do. Pero, unsa may akong mahimo, ha? Wa ako'y mahimo nga desisyon para sa akong anak.
Di ko kabuot niya kung maunay iyang hukom. Pero siya ro sabti to. Walang ko daw ang gibuhat. Nganong kalit na siyang nausap sa way igong rason. Ay, abi man ko nimo dindo. Humanak ko nimo musulti bahin ini kani adto. Nga ang imo untang gisaad nga inglandi ang inyong kasal. Imo unta ng tumanon. Ang nakalisod banggod kay si Mirasol ray imong gipapasan sa tanang gastuhan. Ha? Uy, di taw na tinuot ito, uy. Naningkamot sa taon ko. Gani, akong gipanaad nga, di gyud nako pagastuhon si Mirasol, bisag usa ka dako. Kana, Lagi. mauunta na husto. Oh. Dapat unta imo nang gipakita sa buhat kay kutob na sa istorya. Ah. Kay nahibaw gyud bagi mistanan nga si Mirasol ray imong gipasagdan aron mo pasan sa tanang gastuhan. Kuan mo ito. Na alanganin lang ko karon. Pero na may umaabot akong kwarta ba? Oh, nagpaabot lang kong i-release sa bangko. Kanus amanday ka makakwarta. Kuan, basin sa surod buwan na tito. Mabitaw nga mo na akong gipasabot ni Mirasol nga idayon gyud ang among pagpakasal. Oh. Unya, unsa man? Mugasto gyud ang Englande. Oh, tito. Ako isa din yung nga imbitado ang tanan. Tinuod na lagi ni. Lagi. Boy no. Sige. Akong istoryahan ang usab si Mirasol. Suwayan ako sa hangyo ug usab aron madayon gyud ang inyong kasal. Salamat. Salamat ni taon kayo, tito. O manghinaot ko nga, pinaagi nimo. Madayon gining among kasal. Ako siyang pakiistoryahan karon. Unsa may gibugat nimo rason nga nausaman na imong hunahuna, Mir? Sa tinuod lang, Ming, no? Sukad nga nakahimo ko sa kong hukom nga magpakasal unta ko. Murag yung dunay nakahasol sa kong una-una. Og kalit na mibugat ang akong dughan kun ngano nakahimo ko atong desisyon na. Pagtarong, Mir, oy. Di ba na madawat ng katarungan, ha? Tungod ba yaan na imong desisyon? Ikaw ba yan naghimog, mahimong dautan, ana? Nahibaw ko, Ming. Wa sa ko'y laing gibasol kundi ako rin ko galingon. Oh, buti pasabot nga. Naghimo ka og desisyon nga wa pag yun ay kakasabot. Murag, maugin ang pagkasultiha, Ming. Na, maunay nakaapa ni mo, Mir. Pero may baya ako nagpasigaan ni mo kani adto, ha? Unya, masuko ka pa nako, nga ako kang gitambagan. Pasensya na gid kaayo, Ming, ha? Usbon ako. Ako gining saang tanan. Unya, nagkasabot naman ka as dindo ang imong desisyon. Wa say mahimo bisag dili pa siya mo uyon. Wa siya masuko ni mo. Nagpakiluoy siya nako, Ming. Gusto niya nga ipadayon gid ang among kasal. Musugot na lang gani unta siya nga bisag kanus basta kay magpakasal lang gid kuno ko niya. Baya, no? Wa gid siya masuko ni mo. Naluoy gani ko. Pero hugot naman gud ang akong desisyon nga di lang gyud ko magpakasal pa niya. Pero tigid in taon niyang hangyo o pakiluoy nako eh. Naagi kay sayop, Mir. Ako bitaw nang giangkon nga nasayop ko, Ming. Pero siya rasab siya, no? Kung nahibaw siya, nga wa di ay klaro ang imong desisyon, nganong magpakiluoy pa man siya? Kung ako pa niya, angay siya magpasalamat, nagipakita na nimong daan ang imong tinud-an nga pagkababay. Tina bang magpakababay ka ba? So dili na siya kinahanglan mo gukod pa nimo. Mao bitaw ni akong gisulti niya, Ming. Pero Mer, basin ba yaog mausab na sa imong una-una, ha? Nakailabay pa nimo. Madali ra kay ka maluoy. Murag dili na siguro, Ming, uy. Kutob na lang gitingali sa panaghigalang akong pagtagad niya. O bitaw, tan-awon ta lang kung unsa ka tinuod ang imong gisulti ron. May bawa naman unya na nato ba? Oh, come on. May tinaaman yun di ay kay driver's license na antor. Naagyod siya, oy. Bago pa mong gani dahil na-renew, pero walang gyud ko kauyon ini. Ibang nga siya ilong. Come on, come on. Nga naman sa tura, nga wa magkang kauyon. Why nga wa ka kauyon, Ice? Stilan, pwede siyang ilara ni nga kung panganin ni siya. Nga To review dul ito. Oh, to Pangag okay siya. naman to review. Halang doon man, halang doon. Giduliit lang. Mura sa kagyawa mong katawa siya. Mura sa kagyawa mong katawa. Aha! No. Mura mo kag di anghel taon, oy.
Mga silong. Pagbayaan mo. Pero, sultihan ti ka to. Ay lang kagulan ng imong pangahan, ha? Gibawi man sa imong asawa. Gibawi man. Mimang Dildil. Mimang Dildil. Alias Budiday man sa... Nisamot bangag sa ilong. Nagpares gid ay, nagpares gid baya ning mga panganas yun, no? Budiday Toribio. Parison man sa butoro. Bugal-bugal niya so, eh. Huwag ko mahimutin niyo. Ako na baya ning gagwanta. Napay budiday nga, gibaharan pa ko niya. Bangag sa ilong. Kamon. Nganong gibaharan man kaniya? Ay gusto lagi siya nga ako isuroy. Kaya ako himuon niya driver, bangag sa ilong. Yun nila, Sabtor. Total, may masagang driver, di ba? Ay lain ra ba kayong sinultihan nga kundi kuno na ko na siya isuroy, mahitabo yung kuno ugusab katong iyang gibuhat na kong ngadto, bangag sa ilong. Kamon. Unsa man iyang gibuhat kaniya to? Unsa iyang gibuhat tais? Buhat ay. In English na, in English na. Di mo na, saan nagkuha na, England na siya nga English. Muna in English nga almanaki. Kabot niya ay. Wa man siya musulting na ko kung ano sa iyang gibuhat na ko. Bangag sa ilong. Kamon. Basin og na siya gibuhat nimo sa una, Tor. Sa dihang ikaw pa si Toribio. Na, lagi na nakalabad sa kong usyo. Gusto ra ba kayo nga ako siyang gakson? Bangag sa ilong. Kamon. Wa sa ginimo siya. Gaksa? Ha? Gaksa nice ba? So, baka na gaksan na mong mata. Ikaw ko rin kakusan to. Lol kayo usyo eh. Tiguang na bigay to suno. Sabi at taong ka. Sugod ay luod. Sugod ay luod. Sugod na lol. Ay labag ko na og lain, Tor. Isipa lang sab nga imo siyang asawa. Kay si Toribio og Budiday, bana og asawa man ginato sila. Bana asawa mo. Unya, bi. Di naman gusto review, bi. Si Arturo naman ko, pangag sa ilong, be. Ay, is lang gud ka. Is. Sakay-sakay. Ikaw na bala kung imo baron siya nga nang agbayan. Ay, in. Usain. Ikaw no? Ay. Di na maayo, kay kang butambag na ko ng mga butangas yo. Di doon na ako buhaton ay. Kay dako kayo ang akong respeto sa mga tiguang na pangag sa ilong. Come on. Ay, lagi pagsigig nga na ng tiguan. Kay di na mayo, Tor. Ha? Hamtong nalay gamita. Basta. Lodon ako og mga hamtong. Kung si Mirasol paunta na, bisag sobra pa sa hawk. Ako nga buhaton, bangag sa ilong. Come on. Di lang nato na lalisan. We will not lalisan nice. Basta, respetuin lang yun na sa Budiday. Respect. Ay lang yun siya pa sa kita yung istorya. Don't hurt her telling something bad. Wala ka to, no? Huna lang. Nga ikaw si Toribio, okay? Pero sige lang. Ang importante sa peron nga nakay lisensya. Ngay ako niyang sultihan si Mirasol. Nga ikaw ang himuon niyang PD. Kipidi. Personal driver. Uy, di ki isyo. Unsay di kisyo? Dagan kay salamat siyo. Bangag sa ilong. come on! So ayan, adong ganin nyo guys, ang part 6 no sa atong drama series guys nga ang yawa nga gustong maanghel og I hope nga nalingaw mo guys no. O kung 3 parts lang to siya guys no. Okay kay mga ilaga guys, naghimo mo kog trap sa ilaga, ayan, kita niyo. Pangtugnaw na. Ano? Nya pa nagabi Islam ang discourse. So ayan guys, nakita ninyo no ang mga ilaga ang akong ipang trap guys kay forwation namang God. So atong buhaton karon guys, amang panani. Atong buhaton karon guys, mag morning routine tano para sa atong mga beauty care. Para sa daghan pang mga komentaryo. Mag beauty care muna po guys. Okay. Beauty regimen. Magamit ta guys og premium rejuvenating set no. Yun na ikaduha pa na ko ning ikatulo na pala. It's day 3 na guys no. Sa paggamit ako nako ani guys nga product og na feel nako no nga grabe siya kaisog.
Namakpak yun siya guys, ang panit nakita ninyo. Nay skin peeling no, tingala ko guys nga dili man tanan ni siya hydroquinone og 3-9 nga formulation. Di man ni pareha sa RDL no or Maxipil. Pero natingala gyapon ko nganong naay pagpamakpak sa akong naong. Ayan. Ayan guys, makita ninyo oh. Ayan, nakita ninyo guys no nga naay mga pagpamakpak nga nahitabo. So do you think that is normal guys? Normal lang ba na sa skincare products nga mamakpak ang imong naong? Normal or dili? Normal or abnormal? Okay, buntag man karon guys, magamit ta aning premium smoothing sunblock. This is SPF 45 guys. Grabe ni siya ka kuano. Grabe ni siya ka powerful guys no para sa kuan. Grabe ni siya ka powerful guys para mo protekta no sa atong naong guys from the harmful rays of the sun. So ayan, nakita ninyo guys no, nag-apply na ta sa atong naong para sa sunblock. Manata sa naong guys, ari na punta sa liog. Anyway, kung padayon yapon mong nakasubaybay no up to this part, salamat jud kaayo no. Og I hope nga wa nyo gilaktawan guys ang mga ads nga mga gawas diri no. Isip suporta sa atong channel. Apply ta guys para maugwapa ta. Gwapa. Og ipartneran ako ni siya guys no og Gluta Collagen from Nature's Glow. Kung ipakita sa inyo ha guys ang iyahang sudlan na. So mao ni guys. Oh ayan. Thank you so much sa inyong pagtanaw.